Ang unang pagbasa naghisgot o balaod sa Ginoo nga importante gyud kaayong atong makatunan. Kinsa ninyo dinhi ang nakamemorize pa sa Ten Commandments in proper order? Taas ang kamot. Mga naong. Matod pa ni Moises, timan ini, isulti ni sa inyong mga anak o sa mga anak sa inyong mga anak. Sa to, hisguti ni, inig pangaon ninyo, hisguti ni, inig pangatog ninyo, inig mata ninyo, ibaligtos ni sa inyong mga bukton, ibutang sa inyong mga agtang, ipapilit ni sa inyong mga haligi. Grabe, no? Ngano ingon anak man ka, kanabang murag specific kayo ang instruction ni Moises. Although gimandoan dito sa Ginoo, tungod kay kanimanggong pagtuman sa sugo sa Ginoo mga igsoon, mao gid ni ang timaan na kita dunay igong pagtuo. Igong pagtuo, enough faith. Hilinga imong tupad ina naa kay igong pagtuo. Enough ba? Enough faith. Kay matod pa ni Kristo, kantong yawa nga gitabangan og exorcise, gi-cast out sa iyang mga tinun-an, wa sila kapagawas, gitabangan nila. Pero pag abot ni Jesus, ingora si Jesus, gawas diha, gawas din yawa, naka sikrito kung pangutana ang iyang mga tinun-an, Lord, ngano wa man to namo mapapahawa? Ana, ingos Kristo, kay wa man mo'y igong pagtuo. Pila may gidakon sa pagtuo nga tawag ko na itong igong pagtuo. Nihisgot sa Jesus dire, kung doon na mo'y pagtuo nga samag gidakon sa liso sa mustasa, kakita na mo liso sa mustasa? Mustard seed. Kasi nakakita, kasang mo. Pulos kita wa kakita. Ako, asa ko kakitaan na. Pero sa mga istorya-istorya, kung ato sa siyang igogol, sa akong paminaw, murag po pariha siya gidakon sa lisos kamatis o gamay pagjutay. Kaya makita man siya, amot o pariha ba siya lisos mansinitas. Kakita mo sa lisos mansinitas? Okay, mao man kuno na kinagamyan nga liso, matod pa sa word ni Kristo. Labing gamay nga liso sa ila dito. Pero kita naamtay mansinitas, gagmayon kay nagliso. Pero basin og ingon-ingon ra ana ba? Pero kung naa kuno tay pagtuo ingon ana, maka sugo na tas bukid nga balhin dito mosunod kuno na. So ay kunog sugo imong bana nga tuas iyang kabit nga balhin sa ato. Motoo ba? Og di gani motoo pasabot wa kay igong pagtuo. Masuko na lang ka, magsigi na lang kag paninghag, wa lang gyapon motoo imong bana, awa kay igong pagtuo. Kay ang igong pagtuo bisan ganing bukid nga way utok, igingon nimo nga balhin, mo balhin ko no. Ana kanang imong anak sige duwa sa computer, ingna kono undang diha, balhin dito sa imong higdaanan, mobalhin ba? Mobalhin? Wa, di gyapon balhin. Ako kunong suwayan, ingnon ako kada adlaw palit ko mo slot. Mopalit mo 100 pesos raman na. Mopalit. Oh, galisod. Adi, basin sa ninog mangutana san mo no, unsao man pagpalit og slot pader. Diha las atong opisina. Doo lang mo diha napapalita ko grace. Unsa may meaning anang grace? God's rewards and complete elation. 100 pesos. Diha ta opisina. Ning kadi man ko kaanha pa din kay online parishioner man ko. Ato ipakita din sa atong screen. Kani kay aning online mass. Dinhi lang i-deposito sa atong bangko, atong bank accounts dinhi. Nya moingon sad mo,
Di man ko kaadtog bangko pader. Ipadas GCash na GCash daghan man ni atong GCash accounts. Pero dili pa lang available ang akong GCash na puno na 500,000 ray limit. Salamat ha. Puno dayon in 7 days. Puno na eh. Mantag pa dako as GCash no kay daghan man padahan ako GCash. Ingon to ako mga kauban, pader dugay lagi mapuno among GCash. Imo GCash dali mapuno. Ako na magukoy igong pagtuo. Bitaw nga igsoon kining dagko na to mga project sa simbahan. Basta mo gamit lang tag igong pagtuo, mahitabo gyud. Ug unsa man ang igong pagtuo nga ingon kalisos mustasa, kana bang ang atong tumong mao ang kaayuhan sa katilingban dili sa atong kaugalingon. Di ba ang liso itanom man na siya siyuta, itanom sakto ba? Iluyong itanom. Unsa may mahitabo sa liso? Kay motubo do taon madunot oy. Ang liso, baka tong liso bang? Ang liso, motobo, sa ito pa, mudako siya ngayon. Mawa siya. Mawa. Muna ningon si Kristo, kinahanglan gitang maliwat yuta sa liso. Nga mamatay gid usa ta, aron mo hatag-tag kaayuhan sa katilingban. Gilingay mong tupad. Yung naandam ka magpakamatay para mo palit og slot. Kana bang wa na kay makaon ba sigilya po gagpalit itanom gid nako ang akong kwarta nari sa simbahan or itanom gid nako akong kwarta para mabuhi ang akong mga silingan bahala nag ako'y mamatay pero maniguro ganitang ako gyud mauna wa kay gitanom wa kay gi-invest diha sa yuta nga mao ang Ginoo. Muna siya kuan matod pa diri sa atong tubag sa Salmo sa tetong tubang gihigugma ko ikaw o Ginoo akong kusog. Kana bitang muhunong na tagsunod sa sugo sa Ginoo kay wa na ta mahigugma siyang sugo maluya ka hasta imong naong luya. Nay ni comment karon sa akong Facebook o sa akong YouTube ato ningon siya, Father, kana na ang dali ra ka naka-adjust jas Compostela no nako. Ngano man ingon din siya na blooming lagi kag naong. Ana sila nako. Di man lisod higugmaon ang Compostela no. Nganong di man lisod higugmaon ang Compostela? Daghan kay trabahoon. Ano bang daghan mga hagit no? Atong nag-installation ta, pating kusugas uwan. Di ba? Wa man tay, lugar din nga atong ka tiguman na dako-dako, nga naay atop. Mo tong naingon ko, diha lang mo kaon din simbahan. So naman sa dinoy ni post sa Facebook, gidili ang pagkaon sa sulod sa simbahan. Okay, thank you kayo, Adok, kasi nag-post ato. Pero sorry, wa mi lugar. Ato man tatas gawas ato mga on kay naman tay dako kay dihang lugar kalingkod-lingkuran pero wa may atop nga pati man kusugas uwan niingon man sad si Kristo pakan-a ang gigotom wa man siya maingon pakan-a ang gigotom didto gawas sa simbahan ang gigotom pakan-a wa na bahala nag-asa matod pang San Pablo in season and out of season buhata ginang gitawag og works of mercy. Pero ang ato lang yung gisiguro na pag humangyog kaon diri ato yung gilimpyuhan ang simbahan. O wa sa ta dinhi mangaon kay nagparty ta. Wa ta magkaon dinhi kay nagsuliyaw ta. Nangaon ta pag humana tog misa. Gani dinhi sod sa simbahan. Kanon nato ang lawas ug dugo ni Kristo. Kung dili na nato ma-translate into real eating with our friends, with our brothers and sisters, way kapuslanan ng atong kalawat-kalawat dire. Body of Christ, body of Christ. Unya, di ka kamao mo pakaon sa atong isig katawo.
tungod lang kay ni atasod sa simbahan, tungod lang kuno kay holy kaning maong lugar. Ang pagpangaon mao kana ang Eucharistia, labi na gyud bungas gugma. Di ba? Nya, nabusog mo ato pagkaon ninyo. Nabusog ang inyong lawas, ang inyong kalag nabusog. Kadtong nagsigig panglibak, sige kasuko, wa to kakaon. Pero kadtong nikaon, salamat, nabusog yun ko niya, wala ba ko'y hug-hug, skulikta. Hindi mong kaon, congratulations. God bless you. So, mga igsoon, dili sayon apan pagkanindot sa resulta kung kita dunay igong pagtuo. Nga naman, ang mga buhat nga bugat mahimong daan kung magkahiusa ka. Mao nang kining atong slat-slat, ato ning padayonon ha. Grace. Gamay ra ba kay taghalin? Masin pag mudako-dako ra ni ron sunod nga panahon. So, usbon ko dinhi sa atong parokya, ato na ning batasanon ang pagpuyo sa mga prinsipyo o mga virtues na akong gustong puy-an sab. Unsa ganito? Kaning trust o Cebu. Unsa to'y meaning sa trust? Transparency, religiosity, unity, service, o technology. Wa patay TV monitor din aron naon tatay matan-aw-tan-aw, no? Mao nang nangutang kog TV. Gahapon ato ning i-install karon. 75 inches nga TV. Wa ko kibaw asa ibutang. Amo pa ni ron panid-an og asa ni ibutang. Nangutang ko dito sa SM appliance ni worth of murag 80 ang duha. Barato ra man sad. Nahog magtag 40,000 ra. Di akong giutang. Haron na natay monitor na kung doon nata dinhi mga ipakita ninyo, makita na. Ari tingay nato ibutang ano. Diha lang. Aron kakita sa mo diha. Aning haligi. Atong i-bracket, aron malaksi, hug dayong 70. Ato lang sa ligonon. Tabangi ko ninyo ron ha, kamong kamaong mubutang dire. Ining kuman aning misa, plano taga sa ibutang. To ano to? Ready na to. Unya, technology na siya. Nya ang Cebu, unsay meaning Cebu? Clean, economizing, beautiful, and useful. Tanaw ninyo ron sa atong simbahan, karon ba? Sukad ko ni ari dire, unsa man clean? Ang dito gawas clean. Mo na magtinabangay ta, di ta maghugaw-hugaw diha. Dili lang ang mga sagbot atong kuhaon, hastang atong mga batasan, atong limpyuhan. Sagbot kay na, tuksik kay na mga batasan na magsigig linibakay, magsigi og kanang away, magsabot-sabot ta, di ba? Ana, mao na Cebu. Hinaut unta nga ato ning palambuon kay gikan niini kita sad mahimong balaan o mamunga o daghan pang mga bunga. Hinaut pa unta. Ningon ang atong tubag sa Salmo, kon karon makadungog kamo sa sumpay sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. Kamo din kasagaran, dili gyud tig-ag kasing-kasing kay nihangyo ko ninyo nga kung manimbata mo paduol kita sa atubangan, daghan kay ninyo ni paduol sa atubangan. Pero base kanang uban wala pa na kadungog sa tingog nako, ato ko nung hangyoon kamong nasluyo nga layo pa paduol ko no mo dire.
Ayaw mo tangig bakanting lingkuranan ang inyong atubangan. Anak, salamat kayo. Nya mo na atong himuong murabag batasan. So mo na atong piknik. Og napay bakanting lingkuranan sa imong atubangan, lingkore gyud. Ayaw palayo sa imong isig katao. Ngano man kay ang Ginoo mismo nag-ingon man gyud nga paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Tungod sa dakong gugmas Ginoo nato mga igsoon, tuas yas langit, purting layo as langit nganhis kalibutan. Pero nanaog jud ang Ginoo para mosikit nato aron mahimong usa kanato. O palagi mo ni irog diha. Ingon lagi ko, sikiti ka na ba nga bakanting lingkuranan? Uy, salamat sa niunag sikit. Kana mo na'y unang malangit. Pero kanang uban mo ingon, siging pairog. Uy, siging pairog. Mga tig-a nagkasing-kasing. Tanaw, daghan lagi yung buutan din eh. Kaya ako naman ko'y nasuwayan nga usa ka parokya nga nagmisa ko. Niya mo gihapon ng sitwasyon na, sikog sulti, nahuman na lang akong humili, wag iniirog. Gitutukan ra gyud ko nako naa sa gid ay tao no nga tig-ag kasing-kasing nya nagsugod na dining katig-ag kasing-kasing kanang di gyud musugot og sultihan panahon pa ni Hesus, panahon pagali nila ni Moises sa unang pagbasa ang mga tao gamay lang dipikto bala reklamo dayon reklamo unang kusog kay mo reklamo basta dili na mo haom sa atong gusto mo na kun magpuyo tas gugma wa yoy reklamo sunod ra dayon. Naminaw ko sa umitan-aw ko sa social media sa hearing sa Senado about sa impeachment kung ila bang sundon ang desisyon sa Supreme Court nga ibasura na ang impeachment sa Vice President kaning article of impeachment para karong tuiga or dili ba dunay sa 24 ka mga senador, ang 19 ni sulti og yes, ilang uyunan ang Supreme Court's decision na ang impeachment, articles of impeachment against sa Vice Presidente karong tuiga unconstitutional and invalid from the very beginning. Ang 5 o ang 4 niingon dili mi mooyon, ang usa ni abstain. Sa dihang ni-explain ang pipila sa ilang side nganong maunay ilang gibutar, ang rason gyud nga lig-on kaayo para sa mga kadtong ni yes, ang Supreme Court mao ang dunay mandato o gahom sa pagsulti og unsa gi tinuod nga kahulugan sa balaod kung magkaaway na gani ang lower or other departments or houses magkonflict na sa ilang interpretasyon sa balaod ang patingogon gitawag nila gisutawag tog supreme or final arbiter ang Supreme Court nya kung supakon kuno nato ang gisulti sa Supreme Court labi na gyud kay unanimous decision to nila unsa may mahitabo sa atong nasod maguba ang atong nasod kay ngano man ang atong konstitusyon mao nay nag-ana nato kita sa mga Katoliko ang atong credo kanang atong creed kana bang minutang nagatuo ako mao nay sentro sa atong kinabuhi isip Kristiyanos labi na gyud Katoliko. Kung supako na nato sa may mahitabo magguba sad ang atong kinabuhi. Mao na si Jesus niingon siya kinsa man kunokos mga tao base sa atong credo pangutan-on ta mo kinsa man si Kristo. Awa, di ba? Jutay ray ni tubag.
Kaya nga naman, why klaro? Ato ramang ko ng kilaw-kilaw, nagatuwa ko sa Diyos, amahan makadaot sa tanan, magbubuhat sa langit o sa iyo, nagkatapos ko gusto mga kapimutong ng mga tulong ng panampos lang sa Espiritu Santo, ganat Mariang Berin. Ato ramang kilaw-kilawon. Pero ang tinuod, ang Ginoo, nagsulti nato, ug ato sa nang gidawat, atong gituuhan, na si Kristo, matuod nga Dios, ug matuod nga tao. Dili tingali kayo matugkad sa atong tawhanong abilidad, pero maunay supreme truth. Kay gisulti man na sa supreme being nga mao ang Ginoo. Sama sa Supreme Court, pag-ingon niya nga unlawful, unconstitutional from the very beginning, sakit dawaton sa taga-Congress nga nag-propose ana, sakit dawaton sa mga senador nga dili gusto nga ihunong ang trial sa impeachment karon. Pero kay maumay pulong ato day ng dawaton nga that is the truth. Usahay ang truth, kung dili man kanunay, sakit yun dawaton. Ang truth ba? Gilingya imong tupado, lingya. Lingya ba? Ing nawa ka sakitian ang imong naong. Ing nawa, inawa ka sakitian ang imong naong. Oy, usahay daghan kay gisakitan siyang naong. Sige na lang rituki diha sa samin kay gisakitan siyang naong. Unya ka nang atong naong kay mao man na ang kamatuoran sa will of God. Di man kita'y ga-design, ana. Kaning atong mga colors buhok, kanang mga purmas kilay, kamatuoran man na. Atong dawaton. Gabi nag-meeting mi dinhi, daghan kay ta. Naka-apil ba mo ato? Wa di ay. So mga tanan, ako tong giawhag, chapel leaders, mga leader sa mga organizations, mga barangay officials. Salamat kayo no kay puno guning atong simbahan kagabi o nag-istorya kabatig kamatuoran. Og usa sa mga kamatuoran nga gipangandoy sa atong community represented by those persons, ang ilag yung gihangyo, Pader, ipa-aircon ning atong simbahan. Ko gisayunan wa man gani mo kabutang kay simento das kilid gani nga lapok da malana dihang kilid, ipa-aircon naman hin sa ko lang huna ba kadako ani ipa-aircon pero mo may pangandoy nako dili ta magtukod og bagong simbahan sunod na lang na Pader basta pa-aircon lang ni. Mo na ilang sentimento. Pero ato kunong ukayot ang kamatuoran, pila may kolekta na to. Makapa-aircon ka na, ani ka naman. Lahi ang pangandoy, lahi sad ang realidad. The ideals oftentimes is not true in reality. Nindot kayo na pangandoy, bisan ako nangandoy sa kuana. Ano na maganit tayo mga structure di awa mahumag construct. Di paloyo mahuman. Atong kampanaryo pag ina mahuman abot kinsay ga construct ana kalihog dool niya mo nako o kanang ga construct desloyo magistorya tanganong gibinlan ninyo ana mga gubaon. O di gubaon wa mahuman. Tingali ang hunahuna sad sa ni Monsignor LD nga ako nang i-turn over nimo bitaw na i-turn over si Monsignor LD. Nga ang wa mahuman kung pwede humanon na ako sana siyang dawaton na humanon na nato pero kanang ipa-aircon mo na hashtag mahimo na nato no masaman okay ka na di yun lingo yun na may uban ni lingo na di matcha pati sura pati mausan na ang giingon sa mga Israelita, asa man tag tubig. Nganong gidalaman mi ninyo nimo aning desierto aron mga matay las kauhaw. Niduol ra si Moises sa bato. Bato ha?
kanang bato nga puting gahia, diserto pa yun, mugawas kang tubig ya. Mugawas dili. Di ba? Ayaw, man naman to nahitabon. Pero kung kamulay akong pangutanon ba, kanang batong gahi, kayo niya, pagin mo diserto, mugawas kang tubig diha. Dili, oy. Parihara na sa babae ba, o lalaki nga nagminyo, niya tag 89 na edad, manganak pa ka na. Doon na pa kayo mugawas, anak. Nga anak. Wa na, oy. Sa ato, huna-huna. Pero nga namang si Sarah, asawang Abraham, 92 anyos, namabdos man for the first time. Unya ang nakapamabdos niya, ang banasad na 99 ang edad. Kay nothing is impossible with God. Pag-ana ni Moises sa bato, matulpas unang pagbasa, nibugwak ang tubig na sila, millions ka mga taong kuyog ni Moises, apil pang ilang mga hayop dito nakainom, puntig yung kusugas tubig. Nay, atong tubig dihay, gibutangag booster. Hapit di ko katog magabi. Kay magsigi magtiabaw ang booster. Bang, nga naro sa kustungod. Ako na lang gihimong music, no? Galisod, ganong kasigi mo nagpiliik ng atong God. Kaya galisod siya buga og tubig. Pero dito, bato. Pag-anam, pugwak ang tubig pating kusuga. Dili imposibles, Ginoo. Kani pa bang pagpa-aircon? Simple, ana. Ang pangutana lang, dili ba mo tig-ag kasing-kasing? Inig-ingon ako, palit mong slot, mo palit bagyod ka mo? Kung mo palit lang mong slot, tag 100 pesos lagi ni atong slot, di gina lisod. Dito sa akong former parish, sa San Vicente Ferrer, tungod anang slot-slot, naka-raise me for 6 years, naka-raise me around 346 million pesos. Ginagmay ra kay na. Kay kahibaw ko kung kining atong misa, niabot man sa nistibok kalibutan, kaya ato maning gibutang din sa social media, daghan kayo tag mga online parishioners nga nahigugma ni San Vicente Ferrer, nahigugma sad ni Santiago Apostol, ang atong patron. Nya manghatag gina sila basta klaro og tinuod ang atong pagtuo. Kung mong taga-ag-report ha, naman ko'y gidaan 70 million din Katong grace, God's reward and complete Elysian na slot. Ang atong halin niabot na as of yesterday o 28,619 ka slots, na apay 671,381 ka slots na available. Tag 100 pesos per slot. Magsikog imagine, ang ato karong subscriber sa atong YouTube channel, niabot nag 260,000. Nako, karong si Manaha o mamalit lang ning 260,000 more or less og tag sa kaslat karong si Manaha, sunod si Mana mga pila na limahibilin ani, mga 411 na lang kaslots. 411,000 kaslots. Nya sunod na sang simana, mamalit na sagtag sa kaslat, pila ra ko ng 100. Mga tulo ka simana gikan karon, mahurot na ni kahalin ang God's reward and complete elation. No, di na limpyo na atong utang, wala tayo obligasyon. Concentrate dayon ta diri sa atong mga project. Nya pila ra may pagpa-aircon ani. Kwentahon ko no nato. Kwentahon. Atong ipa-solar ang ibabaw. Solar panel. Gasto ta nag mga 3 to 4 million. Nya ang aircon din sa sulod, mo gasto tingali tag mga 1.5 million, di 5.5 million. Onya, ato ng slot, pila ra man ka slots,
og tag 100 naara na sila mo na 55,000 ka slots na tag 100 pesos per slot. 55 nya 260 guni kabuk atong followers o mopalit og tag sa ka slots usa ka semana human na, di ba? Kakita mo. Pero ang pangutana, dili ba mo tig-a o kasing-kasing? Nga moingon ko, kung karon makadungog mo akong tingog o sa tingog sa simbahan, manindog na ta katong dili tig-ag kasing-kasing. Mga igsoon, diri sa unang pagbasa, si Moises, iyag yung gipahinumduman ang mga tao. Pangita mo Ginoo nga sama sa atong Ginoo. O kinsa man ning Ginooa, matud pa niya, duol kay nato. So ang Ginoo nagpaduol nato. Muna kita sa kinahanglan magpaduol sa Ginoo. Og sa atong panahon karon, kinsa may representative sa Ginoo, matud pa sa Ebanghelyo or sulat ni San Juan, bakakon ang tao kung moingon siyang nahigugma siya sa Ginoo apan nagdumot sa iyang isig ka tao. Lingiyay mong tupad inawa kay gidumtan karon na kono. O kanang na ay gidumtan kung moanhi nagsimbahan, ang naong ana nagdumot lang gyapon. Kusmod kay nagnaong. Ada may daghan din ni manimbang ang naong kusmod lang yapon. Hinaot unta mag-anam nagkaable. Nya unsaon man na? Pakigsuod sa imong isig ka tao. Kay ang Ginoo lagi nato, siya mo'y atong manluluwas, modelo sa siya unsaon pagpuyo. Ug maunay gipuy-an sa mga santos o gisangyaw nila labi na gyud sa mga nanag-una nga mga santos nga nahimong inila sama ni Santo Domingo. Si Santo Domingo usa sa mga santos nga pundok, nakapahiusa sa katawhan bisan paglain-lain ang ilang mga bulok, lain-lain ang ilang mga pagtulunan. Bisag lain-lain pa sila beliefs. Iyang na-introduce ang dako kayong gugmas Ginoo para natong tanan. Muna dinhi moingon jud ko manimba gani, bisag asa pa mo musimbang simbahana. Sikit yun. Sikit. Ay mo pagpinarihaan ng iro, kay kanang iro, di man gina mo simba. O na, ayaw lang sa ninyong bugawa. Kay maliwat sa mos iro. Ang ato na lang buhaton, ni amang ko'y mga sinaligan din ato lang yung ipalayo ka na mga iro, mga iring gikan sa atong public places. Nang tabangi ko ninyo, anak. Nakaron, unsa may atong buhaton, aron maliwat tas Ginoo, maliwat tas mga santos, matod pa ni Kristo, sunod mo nako, kinahanglan mahimo mong akong tinun-an. Nga, mag-asa ta mo kopyag batasan, di ba? Adto kita mo kopya sa nagdaan nato padung sa langit. May laing daan padung sa langit ang Ginoo raman. Nakaron ang saon man pagkopya. Matod pa ni Kristo, ang mosunod nako kinahanglang biyaan niya ang iyang kaugalingon. Mahimo ka na. Kung saan pagsunod sa Ginoo niya, biyaan ang kaugalingon, mahibilin ang imong kaugalingon. Kung saan pasabot anis Ginoo, nga dili nato higugmaon ang atong kaugalingon, ang atong kaugalingong gusto. Pero na mo, suod mo din ni simbahan, kamoy magbuot asa mo lingkod. Imo nang kaugalingon imong gisunod. Pero inig-ingon sa pari, nga anhita din himo lingkod, or naatay butang na to, doon natay role din nga anhita mo lingkod. Kuha adayon ang imong gusto, tubana ang gusto sa katilingban, ang gusto sa simbahan. Pranang na kay personal nga mga hayop, mga pet, sama ng iro, iring,
Nya ganahan kay kamo dada, imo pag yung sininaan. Nya imo da yung dadon diha sa publiko. Kung mo ingon gani ang authority sa maong public place sa maaning simbahan na wa lang kitay i-allow dinhing mga iro, mga iring, ana, sunda dayon bahala nang murag supak sa imong kabubuton. Kaya nga naman, ang imong kaugalingon ubos ra na siyag dignidad kaysa community. Mo nay gustong ipasabot ni Kristo. Unaha pagsunod ang katilingbanon. Dili ang imong personal nga gusto. Pero mo insister ka ana nya nagpuyo kas katilingban sama aning simbahan, tawgo na kaog. Unsa may? Unsay tawag nimo? Masinupakon. O kinsa man ang masinupakon? Ang demonyo. Kauban sila dito sa langit sa una. Ang demonyo kana si Satanas tagalangit na. Lucifer ang anak niya, bearer of light. Ni supak sa Ginoo. Pagsupak sa Ginoo nahimong Satanas, angel of darkness. O gilabay nga his kalibutan og hangtod karon ni asya dinhi naas inyong tupad. Maunang ikaw gahis kag-o. Inig-ingon sa Ginoo, ako na ning butang ag uban imong buhok, kuluran kay ibalik itong natural, di gyud mo dawat. Muingon ang Ginoo nga mao na ni imong kilay, kiskison unya badlisan kay ako yung gusto mo akong matuman, giyawaan ka. Oh, di ba? Ana ba nagyaw yun? Nanasad. Ang magdi na to balik-balikon ang mga timaan. Nanglitan sad karon ako pare na ako'y nainlaban din heron sa inyong community. May mga gwapa ra ba mo din mga gwapo sad. Adi man ko mainlab og gwapo, gwapa may ako. Okay. Laki man ko nya madri pa gyud. Nya mingon ni Ginoo op pader. Personal ra na nimo. Makaguba na sa imong pagkapare. Maguba pag inang katilingban, wa naging manimba ni mo ana, mamiya na sa simbahan o gawas pa ana, din adyo ka mahalinan og slat. Adi na lasag kumudayon. Nya magsigig text nako, I miss you. Yay, Lord, kanindot ani Lord. Adi lagi personal ra gina nimo. Unahang katilingban. Nga naman katilingban man kay ang Ginoo mao ang katilingban. Lawas, matod pa ni San Pablo, si Kristo samag lawas daghag bahin. Mao na ang simbahan, mao gyud na ang representative ni Kristo. Sundo nato ang simbahan. Ana, bahala nagmaghilak ta. Kay matod pa ni Kristo, ang magluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi mawad-an niini. Apan ang magpakamatay sa iyang kaugalingon alang kanako makabaton niini. Usa ka paagi sa pagpakamatay nato o pagkalimot sa tong kaugalingon kaning pagsuporta sa mga proyekto sa simbahan. Mao na ako sige ko baligyag slot para sa atong project. Unsa may project nato karon? Bayaran usa nato ang atong 70 million. Ingka nganong na may 70 million pader nga tulo pa magkakaadlaw dinhi. Nagpas-an ako og utang tungod sa mga projects dito sa akong unang parokya. Unya, maikog man kong ibilin dito kay mabugatan silang samot. Unya kay ang nagtabang sa daning projeka nga nakapanindot dito sa San Vicente Ferrer Parish Liloan, nakatukod atong kumbinto nga napay elevator nya murag 3-star or 4-star hotel ang mga rooms, fully air-conditioned. Ang nakatabang ato, kamo man, ang taga San Vicente, ambot pila ra kay natabang ato. Sa gasto na mo dito nga 105 million atong kumbinto, ang 80 to 85% ana, gikan ninyong tanan nga nagsunod nako, labi na gyud mga online parishioners, naka-appeal sad mo dinhi taga Compostela. Dugay na sad ang pipila ninyo nga nagsigig palit og slot dito for the benefit of San Vicente Ferrer Parish Liloan. Ning kadili na unfair pa der.
Sa ako nagikaingon, ang simbahan usara. Kay lawas man na ni Kristo. Ang lawas nagkabahin-bahin ba? Nagkalagyo ba? Waoy, naghiusa. Muna kini mo simba ta, ekspresyon ni kana akong ingon nimo nga sikit gyud, ayaw pagdistansya sa imong tupad or sa imong kaubas pagsimba, ekspresyon na nga nagkahiusa ta. Kalisod sad ang akong kamot nga tuo sa sakristi. Nya ni ako din unsa man na? Pwede din na. Pwede dili. Pwede oy. Unsa man? Putlon. Unya unsa man ikaputol? Mabalik pa, di na. Mo na ingos Kristo, mawad-an na kas imong kinabuhi. O nganong dili man ka mosikit sa imong kauban, kay imo mang i-preserve ang imong gusto, mawad-an na nung kas imong kinabuhi. Mo na kanang asawa nga di mo sikit sa bana, mawad-an ginagbana. Nga naman, doon lang may musikit lain. Kanasang bana nga di isad musikit sa asawa, sooner or later, mawadan yung kag-asawa. Ang mga kasakit nato nga bation, tungod og alang sa kaayuhan sa community for the justice, fairness, peace, and unity, atong buhaton, bahalag masakitan ta. Naidaghang panahon nga masakitan kita para sa kaayuhan sa community. Sama karon nasakitan ang Congress kay katong nagpropose ba sa impeachment sa Vice President. Wa naman, patay naman ang impeachment. Gipatay sa Supreme Court, gipatay sa Senate. Nagkausa man ang Senate o ang Supreme Court. Sakit. Pero para mas kaayuhan sa tanan kay unconstitutional, invalid from the beginning. Kung wa na'y balaod nga gitawag na tog supreme law nga mao ang atong constitution, nga ang supreme interpreter mausad ang Supreme Court, ug di na nato tahoron tungod lang kay nasakitan ta, unsay mahitabo sa atong nasod. Og salamat kay ang Senate ni insist, bisan pagdaghan mga congressmen og ambot nganong naingon ana na sila, maglagot man sila. Amo lagi kay nasakitan. Lingiyay mong tupad. Ing na okay ra kag pasakitan. Ing na kanon, ina yung tupad na okay ra kag pasakitan. Ing na. Wa gyud mo lingi. Kamong nilingi, congratulations. Sakitan gyud mo. Nya kanira bang pasakitan ta, mao sa din na kanindot ha? Og mudawat sa kang masakitan ka, nya mo padayon lang gyud kas imong buhat nga Dios nun, tagaan sa kag reward. Tagaan kag dakong kalipay. Mo na ingos Kristo makabaton sa mong kinabuhing way katapusan. Unsa man ang kinabuhing way katapusan? Usas mga meaning ana, kalipay nga way katapusan. Kay kanang kinabuhi mga igsoon nga hisgutan sa Biblia, duhay meaning ana, kinabuhi. Happiness or existence. Happiness o existence. Kanang bang maginhawa ka ba? Mo na existence. Ang happiness, kanang lipay ka. Naidaghan nga ni-exist, pero murag patay. Kay wa na'y kalipay. Di ba? Lingay mong tupad karong taon-taon. Ay, sa karon. Ay, sa karon. Karong taon-taon. Lingi, di ba? Naadeha rin magtatir mo kanan. Naong. Kanang murag patay. Magsigit ta diri og joke-joke. Kamo, nangatawa mong uban? Makita man ako hapitan ng naong ninyo dire. Nagiuban nga magsigang. Kita nangatawa na nagana. Nya usay mo doko pag si pangatawon may nimbang nagko. Kana sila patay na sila. Mao na sila yung mga patay nga nanimbang. Unsa may namatay nila dili ang ilang existence, ang ilang happiness. Nga naman nagbaon og mga kabugat. Na sila. Ako lang sa mensyonon dire kay ang nasikat karon sa pagpatay sa impeachment, kanarong impeachment, articles of impeachment, ang nisikat yun, si bagong senador, si Dante Marcolita. Kana si Dante Marcolita, dito na sa Congress. O niya, siya na nagsigig ingon dito. Daghan kay siya gipangsulti ba nga,
sundani. Tungod kay magsige man siya ingon nga kaning ni dili ni maawa ni mohaom sa atong balaod ana. Gipangtaktak siya dito sa Congress sa mga komite. Wa na siya mamimbro kay mura man siya og kanang devil's advocate dito. Pero ang iyang gusto sunda ang balaod kay kun di nato sundon ang balaod masango kita ana. Pag ila man yung taktak siya. Tungod sa pagsigig taktak, gipangkuha siya sa mga committees, wa na siya na membruhan, hasta tong siya mo chairman sa mga duha ba to ka committees, gitaktak yapon siya. In short, gisakit siya dito sa Congress. Gibaliwala siya sa Congress. Na-elected man noon pagka-senador. Pag-abot sa proposal sa Congress dito sa Senate, si Dante Marcolita maoy ni babag. Gahilak na ron ang nag-persecute niya. Mao na ningos Kristo ang magpaubos. Tusgan. Ay lang kong kasabi. Unya ang nagpataas. Okay. Kadtong mga mapaubsanon, kusog mamalit og slat. Kadtong mapahitason, di gina mo palit og slat. Ang kadtong mo palit og slat, manindot.